Matod pa ni Solomon, King Solomon, diri sa atong unang pagbasa, kaila ba mo ni King Solomon? Anak ni Hari David, mao ni ang iyang successor. O niya, batanon pa kay siya, teenager pa, nahimo ng hari. Motong naingon siya, di man ko kamaong muda aning dako kainging harian, mangayo ko sa Ginoo. Yung Ginoon sa may mong pangayoon, yun siya tagay ko kaalam. Kaya di ko kamaong muda, naana niya tanan, bahandi, gahom, o kaning gitawag og dungog. Pero di siya kamaong muda. Perting lipayas Ginoo, gitagaan siya kaalam. Nya mo na ni ang gisulti ni Hari Solomon sa atong unang pagbasa. Iyang gimahal ang kaalam, labaw sa bulawan, labaw sa plata, labaw sa maayong panglawas, labaw sa kinabuhi, labaw sa kahayag, labaw sa maayong panagway. Labaw gyud sa tanan ang iyang pagmahal. Lingi ay mong tupad. Ingna, gimahal ba nimo ang kaalam sa Dios? Gimahal? Wa. Oh, klaro kays mga naong. Yaon sa maning kaalam sa Dios, mao ni ang iyang mga sugo. Ang sugo sa Dios mao ni ang wisdom of God. Wisdom. Unya ang sugo sa Dios dili muhaom sa atong tawhanon nga panabot. Pero pariharag resulta. Mas nindot paganig resulta. Nangandoy tang daghan tag kwarta. Nangandoy ta nga maayo atong panglawas. Nangandoy ta nga dili ta mga matay. Nangandoy tang dili ta masakit. Nangandoy ta nga mapun-an pa ang atong mga bahandi. Di ba? Kisa may wa mangandoy ana. Kitang tanan, apil na ko. Ngandoy ko, mahalin unta ni mga slots. Ngandoy ko nga mudaghan pa ang mo donate nato. Pero ang pamaagi nga tawhanon lahi sa paagi sa Dios. Unsa may paaging tawhanon, tigom gyud. Kurala gyud ang imong bahandi. Ana, butangig CCTV, butangig barbed wire, aron way makakuha, aron mudaghan siya. Tigom gyud, tigom. Panalipdi, butangig security guard. Naagi mo pugos og sud ipapusil. Mo na ato. No. Lingi ako na imong tupad ang di mo lingi way kaalam nga Diyos nun. Lingi ina naay kural inyong balay. Mutan ako no ina naay kural. Pasabot ana imong padaghanon imong bahandi. Tigom yun. Kining atong simbahan naasad ni kural. Naasad ni nagbantay. Pero ang role sa nagbantay aron muable sa kural. Mo na ato. Ang role sa atong kural aron maampingan ang lugar sa simbahan, pero atong gihimuag dakong agianan ang atong mga silingan. Nga mas dako pa sa ilang agianas una, mas nindot pagyod. No. Karon sa inyong pagpangural, maayong agianan inyong silingan. Basig hapit din nakagi. Pero nindot ganig agianan sa inyong pagpangural, congratulations.
Unya, kung ang inyong koral muabli sa gustong musod, congratulations. Pero butangan ninyo, beware of dogs, no trespassing, private property. Aka na, patay juga diha. Napakoy nakitaan nga koral, mura man to gikuan, gibutang sa Facebook man siguro to. Naigibutang dito, no trespassing, private property. Trespassers will be shot. And if you will not die, you will be shot again. Pati yun gini ay. So, ayaw ana ha. Unsa may pagis Ginoo para mudaghan ang batanon ningon Lord, unsaon ako maangkon ako ang langit. Ingon dayong Ginoo, pag binuutan, ayaw pagpatay, ayaw pamakak, ayaw pangawat, ayaw pagkigilawas, tahura imong mamagpapa. Ako naman ang gibuhat, Lord. Nya, kumusta man ka? Daghana kay kong kwarta, Lord. Pero gusto pa yun ko nga makadawat kong langit kay wa man ko matagbaw sa akong kwarta. Ingon na Ginoo, usa na lang dong, buutan naman day kay ka. Sige, paulis inyo, ibaligya tong tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan ngadtos mga kabos nya balik dinhi sunod nako makaangkon kag langit. Nilakaw ang batanon nga masulubon tungod sa iyang kadato, di siya ganahang mamuhi sa iyang kadato. Kamo musunod mo sa sugo ni Jesus na ihatag ang tanan. Kinsay mo sunod, taas ang kamot. Ang di mo sunod, maimpirno. Dili mo. Dili. Kinsa man day niyong sundon. Ang yawa nga nagsigig tudlo na to, tigom yun, tigom. Ha? Mo inyong sundon. Mo nang niingon si Jesus, pagkalisod sa dato, pagsulod siging harias langit. Masayon pas kabilyo, paglusod sa lungag dagom. Ayaw mo paghunahunag dagom ka na para itahi. Pero pariha sa tingali, doon ako'y nadunggan na explanation ka na ding dagom or needle's eye, mao kuno na ang agianan sa camel, padong sa ilang turel, murag inana. Gamay ng agianan niya, kurba man ang camel. Ang camel kuno kinahanglan kuno muluhod ang camel una makasod muna imugi siyang tangtangan sa tanan niyang karga kay kuna siya'y karga di gid siya kasod. Mao na explanation ang butinood ba na okay ba na. Pero pwede sad ka na yung dagom na itahi. Kana bang moingon ta, lisura sa danag palisiya ng kumpanya oy. Agim sa taglungag sa dagom. Kay kana magong dagom ang lungag ana dapit lubot lisod kayo tanawon. Inigana ni mo silo lisod kayo pagpasod. No? Kinsa ninyo dinhi makapasod paghilos dagom ta sa kamot. Ako din ako kakita sa lungag sa dagom. Unsa may kahulugan niini nga ang gusto des Ginoo para mudaghan ang atong butang buhi na. Kay dili ang butang nga imong gitigom dili mao'y tuburan sa bahandi. Kinsa may tuburan sa bahandi? Ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mo hinungdan nganong nabuhat ang tanang butang. First chapter sa Gospel of John, walay butang nga wala mahimo kung dili pinaagi sa pulong. Ang pulong sa Dios maugyo'y tuburan sa bahandi. Muna pag-ingon ni Pedro, ang matod pag-edres sa ito, ikaduhang pagbasa, ang pulong sa Ginoo hait pas ispadang duhay suwab. Muusisa gina sa atong kinabuhi. Sabot og musupak ta ana
wa gid tay kalipay. Kay ngano man ang tuburan sa kalipay mao ang pulong sa Ginoo. Wa gilain. Sige, pangita mong taong kasigig tigom o kwarta, bulawan o unsa diya bahandi nga malipayon. Pangita. Naaga ni ipresentar na diri nako. And I will prove to you na di na siya malipayon. O unsa may timailhan sa malipayon, dili nang magsigig katawa. Unsa may timailhan sa malipayon, kanang di gyud masuko. Kalitag lingi imong tupad niya, ludi ang naong. Lingi apa? Ludi, totoy, ana. Nya di gyud masuko, kana malipayo na. Pasabot ang kasing-kasing ana puno sa kalipay. Yang anong malipayon siya, kay wa siya ni balyo sa iyang naong, wa siya ni balyo sa iyang lawas. Ang iyang gibalyo mao ang Ginoo nga nagsugo higugmaan ang imong isig katao. Muna ang asawa nga malipayon, di gina magyaw-yaw sa bana. Ang bana nga malipayon, di gina masuko sa asawa. Wala. Away nyo mga naong. Kusmod kayo. Ikaduha nga meaning, gipakita ni Kristo nganong pabiyaan niya tanan, wa gidetay ato aning kinabuhiya. Gitudluan lang ta ni Kristo, biyain na kay di man sad na imo. Di na imo kanilang akong tingog, kanindot pa ni gahapon. Hangtod pagkagabi, pag misa diri, nindot pa man kay kog tingog. Hibuong ko pag-announce na ko dito, dayon ng panihapon, daghan magayon tao diri. Aksyon naman ko pagaw, nako nga, ano man wa ko hilante, wa ko giubo, wa ko gibati nga lain. Nawa lang. Pagsaka na nako diri, sa akong kwarto, alas 11 gabi, din adyan ko katingog. Nako iugom ko ni luya, ugom ko luya, gargol ko kasin. Paghuman, tog, Lord, maintag mo gawas ni akong tingog ugma, misa ra ba ko? Sus, pagmata na ko karon, din ang maginoon mo gawas bisag gamay. Pagbasa na ko sa gospel gabi, nakaana din kong, tinuod good Lord, ang akong tingog, dili ako. Dako-dako na biya kong nakulikta ning tingoga. Maura ba ni hinungdan ning tingoga nga nasikat ko sa social media, pero di man din ni ako. Yan ingon din Ginoo niya, kakaton na ka. Pwede na nako kuwaon imong tingog, kuwaon ko na imong pananaw anytime, hasta ng imong paglakaw-lakaw, kuwaon ko na anytime. Pwede inigmata nimo, paralyzed na ka. Pwede inigmata nimo, buta na ka. Anytime. Muna ayaw yung pangangkon. Yan ingon ko, sige Lord, akong i-commit, din adjud ko mangangkon. Yagi pahinomduman na ko sa Ginoo, tanawag unsay nahitabo sa dihang gibiyaan nimo imong trabaho, gibiyaan nimo imong uyab, gibiyaan nimo imong mama, imong papa paralyzed pagyud, imong maguwang paralyzed, imong gibiyaan kay misud ka sa seminaryo, unsa may nahitabo karon. Muna ako mga nisod sa kung una-una ba karong buntag, ingon dayon ko, Lord, sa tinud-anay hasta among balay wa toy bintana nga tarong sako ra toy gibitay ato. Pero karon nga napari ko, nakahimo na kog mga balay, sobra na 200 ka balay ang akong natukod og na-repair. Isa tanawa, di ba napilo-pilo? Daghan kayo. Yan na kay balay, nakuha. Yan ka na, padayon na. Niya, katong imong uyab, imong gibiyaan. Kumusta naman? Naku, daghan kay mga babae ron, nangita nako, Lord. Magsigig dool nako kay magpa-picture. Tanawa, di ba? So, nakamurag yung duha magkuyog-kuyog sa imong uyab niya, pa-picture-picture, saan mo? Karon,
dumugo na kas mga babae na ko bitaw Lord no. Wow, ka nice. Di ba? Di ba niingon siya diri makabaton mo og mas daghan pa. Kasagaran magpa-picture nako mga babae man. Sa una, lipay kayo ko ang akong uyab mo paraig nako. Kana bang musikit-sikit ba? Nindot ba kay paminahon? Ana, karon ay sos mga babae musikit oy batan-on og tiguang lain-lain lagbaho ala sikit. Paduol pag maayo, dool pa hasta ko na mga galisod nagkupot sa cellphone, silpi tapader kurog-kurog pagkamot ana. Sikit yun, sikit. Nindot, sa doon. Magkabuang ko kung hipos akong kamot. Uy, kinukwenta. Sikit na kayo na. Mo, kuhan man, sikit man. O, tanawa. Tumudas pagbiya na ko. Niya karon akong mamagpapa, akong gibiyaan, akong mga igsoon. Daghan ang muhatag na kong pagkaon, daghan kay mo care na ko, daghan kay mga pader, sa pamahimong kinahanglan. No? Daghan, no sige, maganing pangimbitar, Luzon, Visayas, Mindanao, abot pa nga to, laing nasod, kamo mga online parishioners, na ipipila ninyo, pader, ari sa diris, Canada, hoy, ari sa diris, Australia, balik kami diris, US, pader, nako, bahala na mo diya, hindi lang sa kong balik. Adi, basinsan, makabalik ko, ngandoy ba kay, di care, nindot no, niya katong di ako, bangkos una, magsige man sa kog ihap atong kwarta, magsige kog kwintag kwarta, pero di gito na ako pwede isuod sa bulsa bisag 5 tabos. Di pwede isuod sa bulsa. Ako tong gibiyaan akong trabaho, acting na ko atong assistant branch manager. Pagbiya na ko ato, karon nga napare na ko, oy, minilyon ang mosuod nga donasyon o kolekta, pwede yung isuod sa bulsa. Kaya ako, kaya ako may mukupot ana. Pero kay naanad man ko, nga biyaan ning tanan, gibiyaan ako tanan. Muna, ang kwarta nga minilyon, atong na-share din his parokya, ngadtos mga estudyante nga dili kay eskwela. Sobra na 500 ka mga estudyante ang akong napag-graduate sa college. Sukad ko na ordain pagkapare. Yeah. Daghang natagag bugas, di maihap. Di na maihap, pilay atong napa-ospital. Pilay napalitan atong lungon. Karon ganing bag-o, natay gipalitag lungon. Haron mamatay. Adi de, aron malubong, sama mo. Elingiyay mong tupad, ina, gusto ka palitag lungon? Nagpasalamat, oy. Nagpasalamat ang minatay. Salamat pa din, palitan ko ni Moglongon. Naasay di malubong kay dili ka bayad sa minteryo, ato na sang gibayaran. Nga naman, tungod kay mibiya ko ni ining kwarta. Gipalabi nako ang pulong sa Ginoong nag-ingon, ihatag na tanan. Ayaw pagtigom ana. Nindot ay kayo. Dili gini mo resulta gubat, di ni mo resultag away, di ni mo resultag pinatyanay. Og labaw sa tanan, dili ni mo sangko sa impierno, musangko ginig langit. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, sugod na tagpamaligya ron. Ingna, sugod na tagpamaligya. Nya atong ipalit og slot tanan. Kay gamito na nato, sugod karong buwan sa Nobyembre, ato nang tukuron ang mga balay ng mga gubaon kayo. Mga 61, at least 61 kabalay atong tukuron. Basta daghan sad mo paliton nga slots. Daghan pa gyud mo grasya, gatusan o labaw sa tanan. Langit nun nga kalipay.